Hi guys, so mag-tour na ta sa akong ref. So nagkaskas ko kurente, so sorry ma, daan. Ako lang yung dailan. Yeah. So, ang stand ay kay ang kinagwapahang tumbler. Okay, so first, direta sa atong amazing na kan kilid. So first kay kane at sa oatmeal gikan pa ni Australia guys. So gikan pa dyan siya sa Australia. Hello mate, hello ba may akong muna yung ex guys. Actually gift jud din niya gikan Australia kaya pa mo siya ka move on jud na ako. Yan ko na, move on na, oy, niya, dito siya na, ayaw lagi, siya di daw siya ganahan. So, yan pong ipakita sa yung kan, o, diba, nagpakita pa siya, abs siya na, gulat ka, no, diba? Sorry, Jude, oy, I love you, Jake. I love you talaga, Jake, pero sorry, Jude, move on na. O, kanay siya, desiccated coconut, okay? Na-expire na siya. Last year. Kaya na dyan siya ilabog, pero like, mama kay hilig man og mukip og mga treasure. Kaya para niya treasure ni. Yeah, para na ako treasure pa ni. So like, hindi keep. Kaya 59 ba yaday? Lisod mangita og 59 karong mga panahon na. So, next is kay gatas. Okay, gatas. So, kabaon sa nang klase ng gatas, pero like, o pa siya na expire. So, I love you. Hugaw eh. Kane, palaman na ako. Palaman na mo de. Sure jud ko na expire na ni. Kay, tawa, what na expiration date. O, gurot na siya. You know? Nga namin ka, kung matinga mo na, ang tapula naman ni mo siya eh. Okay, liwat ko sa kumakaliwat. Okay, wa dyan na mo nalabay. So, nga na ako nga namin katapulan. Toast for you, my friend. Okay, toast, garlic toast. Okay, garlic toast. Garlic toast man siya na di mo siya for mag-garlic. Magkaya mo mag-garlic toast, dapat ang purma niya kay garlic. Okay? Di ko palitan eh. Si mama yung palitan ko na, ma, kung palit mga garlic toast na di mo siya for mag-garlic. So, okay, the next one is ang bana ni Eva, si Eden. Nagpataka ko. Si Eden na si Eva. Si Eden versus Eva. Si Eden versus Eva. Okay. Kaya siya, sure ko expire na niya. Kaya tawa lang po. Fuck! Look at this. Diba? Ang gahian na niya. Gahian na siya. Oh my god, guys. Gahian. Lami ba yung mga gahi? So, charge joke. Actually guys, manglakaw may atos talibon. Yahantod karon wala pos kuya. So, kung asa man nabot akong kuya, hi. Okay, hi na lang. Di ko masuko nimo kay I don't waste my energy to ano lang. Okay. The next one is honey. Kung wa mo'y honey, palit na lang mog honey. Kaya tagpila ni, okay ba? Di padara po ni song ex, si, hindi ka ni Australia. Siya na ba? Siya, ano ba? Siya. Si Jake. Kaya siya move on na ako, yun siya na, napay letter na ako, ana. I'll be your honey, babe. Ka-sweet niya siya na, mas sweet ako sa honey. Hindi siya ka-move on na ako. Nga, di ko kagwapa. Mo yung disod sa mga gwapa. Okay? Di mo ka-relate kaya di mo gwapa. So like, sorry ay.
Charcoal. Charcoal. Okay? Taka na? Charcoal. Charcoal. Actually, amo nang gipabugnaw gay. Amo nang kanon niya. Like, legit jud na mo kanon niya. Like, di siya matangkay. Kanya na kay di pa siya kayo bugnaw. So, pabugnaw sa ni kay perms na may ba? You know, para ma-feel jud nimo ang texture niya, yung taste, yung you know, yung kalami ba? Kan dapat pabugnawon sa, you know, dapat ipa-chill sa siya. Para lami. Parihan ako. Lami. Parang gi-check guys kung nabaytaw. Namo, so dali. Okay, brakog buang panahon na brakog buang depressed ako. I didn't go depressed pero like I'm stressed sa akong mga studies. Kaya naglisod ko cope up sa math, analgem, tanan, research, tanan. Yeah. Makick out naman ako. Hi. Sorry, joke lang. Tadyan! Pedialyte! Yay! Nagbot-bot si mama og palit og Pedialyte para ni Sandro, akong nephew. Nephew? Kausara ni siya gigamit guys. Usara ka tumar and then mora to. The end. Diba? Nagsingsing rami og pagpila ni 100 ka pin. Bye pa mo nang ipalit og Pedialyte rapon. Si Bara. Yat mo Bara kay gamay lang si Bara. Yeah, Bara. Si Bara. Do you like butter? Butter. Would you like some butter? Butter, blah. Butter. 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 Pero buang. Kung wa kay uyab, kaon na lag. Uyab! Kung wa kay uyab, kaon na lag uyab. Lonchay. Nag-wait siya. Kita ka na. May na lang. Nakatilaw kag lami. Si Tableya. Si Coach Leia. Mataba si Leia. Si Tableya. You know? Kaya alam mong Tableya. Sexy siya. Pero wala siya. Si Tableya. Ito If life gives you lemon, make a baby. Para di ma-instinct ang humanity, so gamit jud ang inyong pag-awagan. O kung wa mo'y sabon na silka, ang inudod na lang ngay papaya. Kang fresh yun na papaya, like ingay ba? Hi te. Nag-vlog ko te. Nag-vlog ko. Hi. Bye. Okay. Sa pa may nadere. Ang mama, na siya friend. Hi te. Nag-vlog ko. Ay, siya na. As I was saying, 75 like ko sa English. As I was saying, 95 na ito, joke. As I was saying, oh mama, na siya friend, na si Doreen. Iksyon siya ni Jory. Kaya kang Jory. Okay, katuntok kong mata. Igagaw siyang Dora, si Dory, igagaw siyang Dora. Unya, ang igsoon ni Dory kay si Doreen. The best friend siya ni Mama, na si Mercy.
Mura to. Share ko lang. Okay. Sa pamena adre. Ipalitan ko sa akong 15th birthday, ang gift ni mama na ako, mom na noon. Mama na ako kay noodles. Yay! Suportahan siya kung mama siya na. Ay nakakanog kanon, ay nakakaon tanan. Among gipang lutong sudan ay na. Nag-vlog ko. Hi, te. Hi sa akong vlog, te. Bye, te. As I was saying, pag 50th birthday na ko, palitan kong mama og noodles. Yung mama na, mura ni mong kanon, hantod, mamatay ka. Ay nakakaon sa among gipang lutong sudan, kang kanon, tanan, ay nakakaon, noodles ra. So, mura ni yung kanonay kanon sabay. Okay? May sekreto sa mga gwapa. Ito eh. Mas ang cute naman ako. Kaya gwapa man siya ko. Nga naman na. Problema siya na eh. Okay, so ang inyong ma-relate siya na pagkaon. Ang makarelate siya mo ano yung pagkaon na. Si Empire. Si siya ni. Okay ba unsa ni? Oh my God, unsa ni? Sorry. Unsa ni? Unsa ni guys? Okay ba si tawag ani? Oh my God. Oh my God. Unsa ni? I think it's talong. I think it's talong. We love long because it's much more masarap. Tayo kay. Nga na raw baba guys, pero di ko nga nakakuha na tao kay nga na